Kaya. Magdagilang ay ba niya batir bignaong? Kuya kaya na kita na nagbuhat na yun. Boss! Oh, kunya, maginana na lang mo. Magsige na lang magtabi diha. Oy, may buntag na boss. Good morning. Oh, kanihara mo diha? Oo, boss. Galing na rin kami diri, boss. Gaya, punin mo, boss. Ay, Diba, kay bawo naman mo kung sa inyong buhaton. Mga bitaw nga gipaari mo diri nako. dili. Galing na rin may naghuwat diri niya. Wag itaw ni gawas. Maogi day. Alang nga naman may magtrabaho may ngawa ka. Di pa lang minimum suldoan. Ay sus, murason pa jud. Dali na mo kay na ako ipatrabaho sa inyo. Ay sabos. Oh, unsa naman pud na? Kanang nani libre snack. Ay, kamatay. Wala pa gani mo kasugod og trabaho. Mangayo na mo og snack. Muta na organic ko. Suko di ka. Oh, kinahanglan malimpyo ni sa diri ha. O nga inyo nang limpyuhan. Ito dito. Dito. Lihok dayon. Dito. Mao lang na diya, boss. Gamay ra sa nanay na unsa. Kundi na eh. Lihok ka na. Gamay bitong punan pa man na ron. Amo ba? O sige. Apa yung lain oy? O ikaw dong. Dito ka. Kaya ako ipahimon mo to. Ito ka na siya. Muna dipuson. Oh, kana siya limpyuhan ani mo diha. Kay na ako'y bisita moabot kinanglan. Limpyo na. Unsa man ni boss? Bayis ni or tinud-an nay? Oh, reklamo na pud. Bitaw ay. Murag wala naman sa script, bro. Ay, sus, kareklamador. Tumana na lang ninyo usay akong isugo. Total, bayaran man tamo pod. Na ako'y lakaw ron. Kinahanglan, inagbalik na ko. Humana na akong isugo ninyo. Klaro? Klaro, boss? Few moments later. Unsan? Nagkakikipatrabaho. Ang sweldo. 15 pesos ra. 15 pesos ang adlaw. Saan naman ito? Hindi Diyos. Pa, undang ka. Matay og dito mo balik si boss, no? Murag taod-taod na ba ito? Matay, murag di kita masulduan na rin adlaw ba? Sakto pud no. Nya, unsa po atong buhaton na ni? Ah! Ang maayo ani. Kwaon na rin ang gamit ni busing mga mahalon mo na. Mga importe na unsa mo taong kausapan ninyo, di ba? Sige, pero dili ka tama risuan eh. Sahas! Bro, di ta mapriso, bro. Kung di ta madakpan, bogo ka. Sige tara, sa pamay dugayon na to eh. Tara! Na! Unsa naman taon-taan? Sa akong giduntang bro, pagkating speaker, gikan to sa China. Ako gid. Ako ato. Basta gibili na snack ni siya niya. Ayos na rin mo! Basta ako speaker, TV, kay ang tanatutok sa mata. Ang laptop, laptop. Uy. Sirad iba, kasi los kamera, sirad Wala. Ini. Wala kamahalan ni. Allah. Ako ni. Ayaw ka ako nakakita. Mine. Ito ito daging yung hadya. Mana mana. Kita sa kalumboy. Busbek wagi lumboy Bro, kategori bro. lumboy mo ko. Na, man ba ka ito kung ipatrabaho sa mga tao na kakarinihan, no? Sota, gini na. Hoy! Unsa man ninyong gihimo? Anong gipagawas ba ninyo na ako mga butang? Wala ba na sa sugo nako? Ngawat mo? Ay, bus. Bus eh. Bos ay. Kaya man paayo na gyud boss. Gubot. Boss. Ay, akin ni ako boss. Manglingkod, manglaba ko while maglingkod. Ya, akin ni reduce boss kay kuani ka nang paripila na ako. Matik ba naman? Ya ako boss, maligo ko boss, way mamina ko radyo boss. Radyo, maligo radyo. Ano boss? Ako pa ilaro ninyo? Yung mga watay po ko sa una? Teka, hoy, usapa ay! Ha? Boss.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North